Welcome to the exhibit of 𝗀𝗃𝗀𝗃 2024. Nagkadaiyang prototype o research presentation sa mga biomedical engineering inventions ang gibida sa exhibit sa 𝗃𝗀𝗀 2024 nga gipahigayon sa University of San Jose Recoletos. Lakip sa mga imbensyon ang usa ka stimulation device alang sa mga stroke patients nga giimbento sa mga tinun-an gikan sa University of San Carlos. The main research team for our projects here is functional electrical stimulation. So it is a rehabilitation technique for stroke paralysis patients. So basically when stroke happens, the connection between your brain and your muscles is damaged. But then through functional electrical stimulation, our product, we can use electrical stimulations to generate movements in your muscles. Yes. Laing prototype ang imbensyon sa mga 4th year mechanical engineering students sa USJR nga usa ka mobile control wheelchair alang sa mga PWD nga pwedeng mamahimong usa ka stretcher bed. Paralyzed na gani ka, so ang imuhang kwan is bedridden lang ka, dili na ka makalihok-lihok. Ang among purpose ani is dili na ka mo balhin sa chair. So ari na ka mo take kuan ka kanang mo pop ka, ari na ka since ang iyang design is masudiri ang bowl sa ubos. Nakadaog ni ang concept and drawing sa kaning nga device sa solid edge nga event. Need na mo og financial support kay di man kay aning ang mga materials man ani kay mga nay mahal. Ang 𝗃𝗀𝗀 usa ka national event nga tuyong mopasundayag sa mga local inventions ug researches nga posibleng makatabang sa pagpalambo pa sa healthcare devices ug services sa atong nasud. Doon na po'y mga foreign investors ug collaborators nga nitampo sa maong kalihukan. To gather all the people who are interested in biomedical engineering and to bring their researches and put it in an exhibits like this. What we're doing is already comparable to the other countries. Way back means that the infrastructure is not there yet. But in terms of the brain, mind, we are comparable with all. Gawa sa exhibit, doon na po'y mga panel discussions o educational talks mahitungod sa kahimtang sa biomedical engineering industry sa Pilipinas. Gani ilang gidapit ang publiko ilabi na mga interesado sa biomedical engineering nga mobisita sa maong kalihukan sugod sa September 4 ngadto sa September 6. For all those people who are interested to do research in the biomedical devices or health research, please come visit the exhibits, listen to the panel discussions. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.